Sugyot sa kagamanang dakbayan sa sugbong o palit o gagalingong breath analyzer aron sa pagpatuman sa anti-drunk driving laws. Hilabinas miulbong kontrobersiya sa Manilad hit and run accident nga ipatay og pedestrian tungod sa barumbadong pagmaniyo sa usa ka hubog nga driver. Kini ang gisugyot ni Cebu City Vice Mayor Tomas Tamius Menia atol sa post ni ini sa iyang social media account sa pagpadayag o pasubo sa itabo ni Kingston Ralph Cheng kinsa mao'y biktima sa reckless driving ni Sian Andro Pajarillo niadtong Enero 8. Batod pa sa Vice Mayor nga giplanuhan nila karon nga ang direktang pagpamalit sa mong ekipo kaysa magpaway sa procurement gikan sa nasudnong ahensya nga makaplagana sa magkapalangan sa pagpamalit. Gidugang usab ni Vice Mayor Osmeña nga mamando pod sila sa Cebu City Police Office gabag at istasyon og mga personay sa mga iladong establishmento sa imnanaan sa syudad aron pugngan ang laing insidente sa drunk driving. Igon man ang konseho sa dakbayan kay magpahikayon sa oga public consultation para sa pagpanday ordinansa sa syudad sa pagpugong sa drunk driving. Sa samang bahin na mahayag usab sa Land Transportation Office Central Visayas OIC Regional Director Francisco Franz Rances Jr. atol sa eksklusibong pagiginabi inis Bumbo Radio Cebu News Team nga motunol sila og kapin 12 ka unit sa breath analyzer sa Cebu Police Provincial Office aron magamit ni ini sa deputization sa anti-drunk driving law o nga calibrated na daan aron andam ng magamit. Meron kaming mga available units. Actually, nasa amin naman yun yung units na yun. Kinakalibrate lang namin yung unit. So, there are around, siguro nasa nasa more than, nasa 12 units of breath analyzer or more than 12. So, yun ang available so far kasi pinapakalibrate kasi yan every 6 months. So, ready na ginagamit naman. Si Francisco Franz Rances Jr. ang OIC Regional Director sa LTO7. Gidugang pa ni ini nga posible karong si manahuna nila ini mahatag sa kapulisan sa probinsya base sa usab sa ilang koordinasyon sa Office of the Governor sa Cebu Provincial Capital sa pagdiputay sa balaod batok pamanihong mga impluwensyado sa ilim nung makahubog. So maybe within the week, we will turn over some breath analyzers para magamit na nila yung provincial office ng PNP. At we will do it in coordination with the Office of the Governor. Kasi si Governor Pam Baricuatro ay tumawag sa opisina namin requesting for breath analyzers pending yung pag-procure din nila yung sarili nila. So kami naman walang problema. Siguro covered by an agreement ito. May mga documents lang na i-execute, then ito-turn over namin yung pwede nilang gamitin. Ang dugang nga pamayag ni Francisco Franz Rances Jr. ang OIC Regional Director sa LTO7.